ug saway paglangay-langay ato ng sugdan ang BizTalk, says... Karong buntaga mga kapuso, usa ka proud bisdak and kapuso star ang ato ang makauban, walay lain kundi si Miss Manilyn Reynes. Hi Miss Manilyn. Hello. Hi, Cecil. Maayong buntag kanimo din ha og kaninyong tanan. Sa tanaang nananaw ron, maayong buntag ninyo. Kumusta naman ka, Miss? Kumusta ang tibuok pamilya nimo? Okay rami, the family is doing well. Naas maayong panglawas. Salamat sa Ginoo. And I hope nga kamo sa tanan din ha ron hasta ang mga nasa ilang mga bay, mga pamilya sad. I hope okay sa imong tanan. Miss, kamo sa inyong balay, unsay mga gikalingawan ninyo din haron sa balay kauban ng mubana, syempre ang imuhang mga anak. Daghan bisag unsa ni buhaton namo. Kay naara man gyud tas bay no. So, nanaw mi og TV, magtanaw mi movies, mag PlayStation mi, mag luto ang akong husband, muluto man gyud siya. So, tuluan niya. Unya mga bata kay bawon na sad, nangakatuon na sad. Usahay kung naay mga kinahanglang basahon online kay ang school kung man naman pero naay mga kinahanglang buhaton before sa ilahang level nga sunod, basahon namo o hinay-hinay, and then usahay mag cross stitch ko, usahay maka-exercise ka diyot panagsa. Pero lately ba yan, medyo na everyday na nako. Wow. Unsa pa ba? Ang among gi-career gyud ron, ang pinaka kanang goal gyud namo ron nga kadadlaw na aming mahimo ang pagtan-aw gyud sa K-drama. K-drama addict na po di ay ka, Miss. Ay na, mo gyud na nakatuon na gani kog kanta og kanang baryahan nila. Speaking of kanang mga gikalingawan nimo, usapod sa mga nakita namo na gikalingawan ninyo no kay nag-online reunion mo sa inyong mga kauban sa That's Entertainment. Lingaw yes. kaayo mi ato. Naa pa ba'y part 2, Miss Manilyn? Hopefully na actually idea na ni Jano no, he called one day unya ingon siya nga kung okay ba ko no, musugot pa ko no kung I'll be part of the project na iyahang gibuhat ang iyang giplano, and then ingon ko nga why problema, and ko lipay sad kaayo mi nga nalipay ang mga tawo nga nananaw. Daghang salamat di ay sa inyong comment, sa inyong pagtan-aw sa among video. Salamat sa pag-follow sa akong mga post. Kamo pod sa Pipito Manaloto, aduna ba kamoy andam na unsay mahitabo sa kanang inigbalik ninyo, inigtaping ninyo sa Pipito Manaloto under the new normal, unsay mga kausaban, Miss? As of now, ang among gibuhat naami every now and then mag-meet mi no sa Zoom gihapon just to update each other kung unsa na kinahanglang mahitabo. Of course, kumusta ay sad. Karon panagsa naami buhaton online, and then i-plug sa gihapon man namo so you will know kung unsa and then when to watch it. Kung naasad sila plan karon na kung mubalik nami og taping, kinahanglan maipakita sad sa Pipito Manaloto sa usa ka episode man namo or 2 kung unsa nay new normal, kung unsa gyud tinuod nga nahitabo, so that makarelate sad gyud ang tawo nga bitaw no ingon ana na gyud bitaw ron. Things are different now. Unsa ka hay sikreto pod, Miss Manilyn, nga nung sa kadugayon na sa Pipito Manaloto pero paborito jud gihapon kini sa ato ang mga kapuso? Ay, daghang salamat. Una sa tanan magpasalamat gyud mig dako no sa tanan nga televiewers o kanang avid followers jud sa Pipito Manaloto. Sugod sa nagsugod mi sukad sa una pa hangtod karon 10 years na ta. 10 years na ta. Salamat kaninyong tanan. Siguro kay una maulagi na makarelate no ang mga tao sa mga sitwasyon. Unya makarelate sad sila sa characters sa kada usa namo. But for now, mag-throwback sa ta, Miss Manilyn, kay ikaw usa man jud ka proud bisdak. Usay kanang mga paborito nimong Ayaw mga pagkaon. Siyempre lechon pero hinay-hinay na taan na kay ang edad kabaw na ka. So sakto. Pero ang dili ka hinay-hinayan o kinahanglan maghinay-hinay pero mugara man gihapon. Kinahanglan ginamos na agyod. Oo, sakto. Na agyoy amahong. Kinahanglan na ay ang ako yung ipare sa lechon dili gyud kanang sauce kundi suka gyud nga nay sili.
Unya, lakas na naa sa sud, bisag ka na lang ako, Ay, kalami, ani tanan, miss. Magfiesta jud ta, ning anhin mo balik sa Cebu. nagigutom na gyud ta. Mao dyan na sakto, mo na tinuod, Miss Manilyn. Karon nga quarantine lagi, kanang nagsige naman tag throwback, nagsige na tag reminisce ug naglook forward ta. Karon miss usay mga learnings, mga reflections nga imuhang nakuha tungod ni ining quarantine. Ang faith, ang relationship, mas na-express ang love surprisingly nga karon hinuon nga lagyo, no, mas makasulti na ta nga I love you ana, amping mo din ha. Sakto miss, kanindot sa Unya, imuhang mga reflection. mas naana sad mo time sa usag-usad, no, sa sabay, kauban ng mga bata, which is very important. It's always important to be there for the kids, no, and I am very grateful that I have my husband with me, that God has given me a husband na supportive kaayo, sus kung sa serbisyo lang, Cecil, ako gyud kag istoryahan og magkita ta na kay ma-learn something new every day. So kinahanglan mo hatag gihapon ka og room for improvement ba, bisan og dili lang nila pero sa imong kaugalingon. You should also accept na bitaw no kuwang ko ani nga aspect, kuwang ko ani nga part, kinahanglan siguro ako paning i-hone, enhance pa na ako. Daghan kaayo kag mauna-unaan kung naara di ay kaso sa kalugar. Ay, kanindot sa imuhang mga reflections, Miss Manilyn. But before we end the interview, unsa imuhang gustong mensahe para sa ato ang mga kapuso, Miss? Daghang salamat sa love ug support ninyong tanan. Kaya ni nato, madani natong atong giagian ron, basta hugot ang atong faith, ang atong pag-ampo anaa kanunay ug kuyog tang tanan. Kuyog tang tanan ini. Kuyog jud tang tanan. Ug daghang salamat kaayo, Miss Manilyn, for spending your morning with us. Thank you kaayo. Amping mong tanan. Take care everyone. Kung dili importante ang buhaton, sud lang sa tasbay ha. Sakto. Thank you, Miss Amping. Okay, thank you. Mga kapuso, that was Miss Manilyn Reynes nga mipaambit ka nato sa iyahang kasinatian uban ang iyahang pamilya, ilabi na karon nga naka-quarantine gihapon ta og hinaot nga daghan mong lakatunan gikan kang Miss Manilyn Reynes. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.